Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barong, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. buntag ug malipayong Sabado. According to Matthew's Leith, Sabbath keeping is not a condition for us to get into heaven, but it is a condition that we will find ourselves when we are in heaven.
Happy Sabbath og welcome to Panimbaya sa Kabuntagon World. Pastil. Di ba kaya nila? Palipulit tayo. Vince, Vince, Gitwelson. Yes. Gitwelson. Wala may laing police dancer dyan ni Yes, ang ma'am. manager dyan. Lagi sir, mo na nga. Kung wala, mini Pits, ikaw magay mo puli. May madali-dali, no? Kakurog-kurog ba ko kayo? Pastilan. So, imurong panahon sa pag-welcome sa ito ang mga Yes. kapaglaong. Oh, mga kapaglaong, welcome sa atong Panimbaya sa Kabuntagon World, and we would like to welcome our friends who are watching us abroad. Diha sa US, daghang kita mga viewers sa US, and natay mga viewers sa Germany, sa Ireland. We're so encouraged nga makita namo ang inyong mga comments, ang inyong mga suggestions, ang inyong mga pag-ingon lang nga. We are watching from Kuwait, we are watching from Dubai. Thank you, Gugaya, and we welcome you to Panimbaya sa Kabuntagon World. Ang mga viewers sa Thailand, mga Pilipino around the world, welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, mga kapaglaom, si Pits karon doon na gibati sa lawas. So, Sir Janster sa basta among boss diri karon medyo musamot ang among kadasigon mga kapaglaom. O ako'y panimbaya dinhi sa dapit sa Mindanao. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayon nga pagtan-aw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Among ikalipay ang paglingkod diri sa set tungod kay ma-inspired mi mga kapaglaom tungod kay kamo ang inyong suporta labi na diha sa Davao, Jensan, Cotabato, diri sa Butuan, Surigao, o dinhi sa Cagayan de Oro, labi na sa Osamis, Iligan, sa Zamboanga, tanan nga makuha dinhi sa Mindanao ang Sibya sa Panimbaya sa Kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Yes, another Sabbath, another episode, o another blessing ang atong madawat karong Sabado ha mga kapaglaong. Mainitong pagpanimbaya sa atong mga viewers diya sa beautiful islands of Visayas, diya sa Leyte, Samar, Dumaguete, Iloilo, Cebu, Bohol, sa atong mga kapanimbaya diha. No, salamat kay sa pagsuporta sa Panimbaya Kabuntagon World. Og maayong adlaw ipagpahulay kanyong diha tanan. And ako ay magtatagalog dahil babatiin ko po ang lahat ng ating viewers na nasa Metro Manila, Baguio, Cavite, Pampanga, Batanes at sa lahat po ng parte ng Luzon. Good morning, be inspired and enjoy watching. Yes, mga kapaglaom, a delightful Sabbath to all of us. Today is another Sabbath, another day to be grateful and we will find happiness or peace together with the Lord. And mga paglaom, kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, daghan kaming giandam kaninyo karong Kabuntagon. Og hinaot ma-inspire mo og ato aning kuyugan kita dungan ta mag-atang aning tanan. Yes, mga kapaglaom, diyogi kami karon ining Kabuntagon sa pagbukaw ninyo nining matahaw mga Kabuntagon. O ako ipaabot diya kaninyo karong nga mga panahon na moabot ang mga dili maayo tungod kay dunay ulan, dunay bagyo nga mosulod sa ato ang area sa Pilipinas. So bantayan nato mga kapaglaom, labi na naadol sa suba, sa mga bukid, ang landslide ato na siyang bantayan mga kapaglaom tungod kay dili nato mahibawan ang panahon. O ato pong bantayan ang atong maayong panglawas sa atong health. Kung dunay mga baha dili ta mo adto diha sa mga baha nga dapit kay basin unya og magsakit. Yes, uganda mo na to itong mga payong Yes. ug uban pang proteksyon batok sa ulan. And speaking of health, unya sa health bits atong tanawon ang nature and importance of rice. No, we Filipinos, we are known to be rice eaters. Yes. Mahilig kayo taog only rice. So later mga kapaglaom, tan-awon nato nganong kinahanglan gyud ta mukaon og rice unya sa health bits. Yan sa ako ni kuhaon higayon mga kapaglaom, no? Sa atong mga host diri, akong pasalamatan gyud ang atong mga kapaglaom diha sa abroad, especially kung nabantayan ninyo mga kapaglaom ang atong kaning ID, makita ninyo nga daghan kita mga correspondents abroad, and we would like to thank them sa pagpangulo ni Charm, ni Andrew, og sa nilang Pastor James, nilang Michael Bison, daghan kina sila, makita ninyo diha nga the family of Panimbaya sa Kabuntagon dako gid siya. And actually sila bisan I've been to the US daghan-daghan di man hinambog no. Grabe ka toxic ang ilang panginabuhi dito, grabe ka ang panahon ba busy permi. But we thank God and we thank you for really finding time producing segments for Hope Channel, for Panimbaya sa Kabuntagon, like kaning mga Let's Break Kids Station. Kids Station, mga kamustahan. Thank you so much. O karon mga kapaglaom, lahi na usab nga langit nun nga mga awit atong madunggan. Gikan kini sa Terizo Coral, gikan ni siya all the way from Malaybalay City. Live sila diri sa studio.
Ato silang pagkapaminawon din hilang sa harana sa Kabuntagon. Lucas Kapitulo 10, versikulo 2, nagaingon, daghan ang anihonon apan dutay lang ang mga nihay. Kini ang teksto nga gapadasig sa usa ka grupo sa mga kabatanunan nga gitawag Detherizo, pinulungang Grego nga ang hubad mga nihay. Aktibo sila dili lang sa paggamit sa ilang talento sa pag-awit apan apil sa pagtabang pinaagi sa mga feeding programs, gift giving ug uban pang mga kalihukan ngadto sa mga nanginahanglan ug labaw niini tumong nila ang pag-ani sa mga kalag nga anihonon. Mga kapaglaom, sugdan nato atong kabuntagon pinaagi sa pagpadasig sa atong kaugalingon samtang atong pamation gikan sa Malaybalay City ang grupong Detherizo diri lang sa harana sa Kabuntagon. Bisan sa Takna kita sulayan, ugang kahayag daw limudan na. Unya may hunghung sa kahitasan, niya kuwa kanay kahalukan. Kabuntagon, miabot na. Kinabuhing dayon igasulog ta, magsimba sa trono niya. Unya, luwas na, maglipay ta, kung ang himaya niya makita, taog masayot kita. May nagreklamo nga malayo pa, ang krus niya mao'y huna-huna. Paawiton tang kasing-kasing ta, ug magkaikita kanunay niya. Kabuntagon, miabot na. Kinabuhing dayon igasulog ta, magsimba sa trono niya. Unya, luwas na, maglibay ta, kung ang himaya niya makita, taog masayot kita. Siya ang nagpakamatay nato, dili babasanon tang krus nato. Ang pagtuta atong gunitan, kaysa himaya niya tabahinan. Kabuntagon, miabot na. Kinabuhing dayon igasulog ta, magsimba sa trono niya. Unya, luwas na, maglipay ta, kung ang himaya niya makita, taog masayot kita. Kung ang himaya niya makita, taog masayot kita. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenes, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church,
South Philippine Union Conference workers, Miss Edel Quirante, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Baring, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Miss Elvira Maaliao, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga. Adunay daghang klase-klase nga gatas alang sa atong kabataan, pero ngano mas importante jud ang breast milk o gatas gikan sa inahan, ngano maayo man jud ni para kanila ato kining diskubrehan ang benepisyo sa breast milk dili lang sa health bits. According to a recent national survey, only 34% of Filipino infants younger than 6 months are exclusively breastfed, and an alarming 36% are fed infant formula. Starting from the first hour after giving birth, the mother should exclusively breastfeed the infant for the first 6 months of life. This means that the infant should receive only breast milk from the mother or a wet nurse or express breast milk, and should be given no other solids or liquids. Evidence shows that breast milk is a complete food for the baby for the first 6 months because it provides the perfect nutrition and everything the infant needs for healthy growth. Breast milk contains essential nutrients needed for the baby's cognitive development as well as good bacteria for strong immunity. It also protects the baby from respiratory infections, diarrhea, and other diseases. Breast milk also protects the baby against obesity later in life, especially if exclusively breastfed for the first 6 months and delay the onset of diabetes and heart diseases. Breast milk also increases the intelligence quotient of babies up to 7 points, leading to better performance in school or at work later in life. To improve and promote successful breastfeeding, the mother should eat a balanced diet, adequate water intake, and in a relaxed environment. Studies show that using brown rice instead of white rice enhances milk production. Brown rice is unpolished rice with various beneficial compounds such as vitamins, magnesium, and other minerals, dietary fiber, and essential fatty acids. Brown rice benefits the quality of breast milk, and it helps maintain mother's weight and cardiovascular health. This is Miss Laila reminding you, if a mother forgets her sucking child, God will never forget. Be healthy is a wise choice. Yes, no? Salamat kayo sa bagong impormasyon nga among nadawatan karon og pasaylo kayo kay ganina rice atong giingon unya. Rice Breast milk man di ay. Pero mukaon ka po red rice. Mukaon og red rice para daghan og milk. Mama, so We importante would like to gyud. thank actually Ma'am Leila for Yes. doing this health bits. Actually, gi-shoot nila ni sa Luzon. Bago ni fresh episodes nga gi-shoot. Giatuan ginato ni dito kay doktor naman, doctoral siya dito. Yes. Ano nang ilan ang atangan kay daghan Oh, sa daghan gishoot kitag dito. daghan tag health bits actually mga kapaglaom nga gi-shoot gikan gyud dito Naabot sa Luzon, sa Baguio, sa ato sila sa Ano? AUP, Ayas, Yes. sa Cavite. And isa po sa benepisyo no if mag-breastfeeding yun ang ginikanan, last po ang gasto. Mahal kaayo ang kanang mga Yes, ang gatas karon. preparation. Yes, ana po. And mga kapaglaom, usa ka special report alang sa bag-o lang jud na human nga Adventist Layman Services and Industries Convention dito sa Davao City. Para sa mga detalye, aniya atong tan-awon. The members and the lay workers of the Seventh
Seventh-day Adventist Church are known for their unflagging participation in various ministries of the church, unwavering positivity towards church leadership, and untiring focus on Christ as they serve and represent in the marketplace. To give emphasis on the philosophy of the Adventist Layman Services and Industries, or ASI, about sharing Christ in the marketplace, delegates and guests representing the different countries of Asia Pacific gathered together here in Davao City for the ASI Asia Pacific Convention 2017. The 5-day convention started on August 16, 2017 with a welcome ceremony and gala dinner attended by a diverse group of members that ranges from business owners to individual professionals to supporting ministries. On behalf of the City Government of Davao, I'd like to welcome all the delegates of the Adventist Layman Services and Industries here in Davao City, and I hope that they will have a fruitful and productive stay here in Davao City, and we are truly honored that you chose Davao City to be the venue of your meeting. Well, I really would like to congratulate the organizing committee who put up this convention in such a huge success. I like to see that as ASI members, we will put in commitment and to answer the call and to be the chosen people to finish the work that God has entrusted us. Themed The Price of Commitment, guest speakers from the General Conference and Southern Asia Pacific Division gave emphasis in making a commitment and partnership with God in the business and various undertakings in the marketplace. So far in our present convention, this is the highest attendance of delegates and participants from different countries in the history of ASI Southern Asia Pacific Division, and we appreciate the people's response. So this is the reason why we always have this kind of event, because we want to have all of the participation from the lay members so they can join all together, and from this we can have our networking among all of the lay members in our church organization. Wonderful ASI convention is started right here in Davao City, and my vision is that every single Seventh-day Adventist business and professional would engage in helping to share Christ, because we know when we do that, Jesus will come soon. Some of the convention's topics and highlights include improving business networks, strengthening ties in business and trade, encouraging entrepreneurship to support lay people in various ministries of the church, and building centers of influence that will bridge the gap of the gospel to the world. The ASI convention here has been really great lineup of speakers, good devotional thoughts, and good thoughts going forward in regards to business and health and other related matters. And I'd really encourage you to do what you can to learn more about this convention. Aside from the lectures, messages, and business sessions, delegates also enjoy the festivities of Davao City brought by the timely celebration of Kadayawan Festival. This is an amazing convention, really great message that inspired my life and helped me to see and think more. I'd just like to encourage the people of the Adventist Church to continue to uphold the nation in prayer and believe for a truly wonderful transformation that will come, not just economically, but basically and fundamentally a spiritual transformation that will truly affect the entire nation, and from the nation of the Philippines out into the world. Along with this, they enjoyed the fruit festival that showcased the tropical fruits of the South, particularly Davao's most famous durian. In ASI, it's not only about business meetings, plenary sessions, devotional programs, but there's fun in ASI. We have fellowship, good fellowship with these brethren coming from different countries. Now, we have this durian festival. Enjoy ASI and ASI way. We just want to thank all the committee members that have put this wonderful, successful convention together. It's all to the glory of God. But we really want to thank their time, their commitment to the cause. It has come out very well. We thank their sacrifice and the time they've given to it. The convention culminated in a commitment service with unity in the mission of sharing Christ in the marketplace. The ASI Asia Pacific Convention 2017 ended successfully on a delightful Sabbath with faith-igniting messages and testimonies.
The ASI's unique and diverse group of members envisions and continues to promote a Christ-centered lifestyle manifested by a commitment to a daily partnership, not just in business, but with God as they continue to serve in the marketplace while waiting for Christ's soon return. From Waterfront Insular Hotel Davao, Eden Grace Sabio, Hope Channel Philippines, Davao. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenes, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference workers,
Miss Edel Kirante, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Bareng, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Miss Elvira Maaliao, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga. One of the most thought-provoking stories in the Bible is the story of the rich young ruler. Matthew 19:16, a story of the rich young ruler who asked Jesus what he must do to have eternal life. Jesus told him that he had to keep the 10 Commandments, all of them. The young man went on to tell Jesus that he had kept it since his childhood. Jesus responded with just one more command. He had to sell all his possessions and give it to the unfortunate. But we certainly know what happened next. From a world standpoint, these young men apparently had everything. He may have an iPod, a new car, a beautiful mansion. In short, his life seemed to be perfect. But without surrendering his life to the Lord, can he still have everything? We may have attained the highest degree, be the richest person in the world, be the best player of the game, the singer with the highest hit on the billboard. But what should it take to join the trip to heaven? What should be our greatest deposit in the heavenly bank that will serve as our ticket to heaven? Have we made preparations to secure our ticket to heaven? Today, let us be mindful what preparations need to be done in Ticket to Heaven here in Good Morning Pastor. Yes, we have this children's song that says, "Heaven is a wonderful place, built with glory and grace. I want to see my Jesus face, cause heaven is a wonderful place." Do you want to go there? Because I want to go there. And are you prepared to go there? Amen. And with us this morning for Good Morning Pastor is the Associate Pastor of the South Philippine Union Conference Garden Church and the Layman for Hope Channel South Philippines, Pastor J. Policarpio. Good morning, Pastor J. Yes, good and morning. thank you for taking the call to join us in the GMP. Praise the Lord. No? So, heaven, are we ready? Pwede kang tao Diba? Hello! Sa lahi na itong segment na ito siya, Jans. Mahadlok na mabalibad sa itong manager ba? Makanaduhat ta. So nagtapat na ron, Pastor, pare-pareha rin matagnaong. Di lang yun ta siya magbaylo, no? Lagi. Okay. So, sugdan na to is heaven for all, Pastor. Okay, so thank you sa question, especially sa tanan nga nagatanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning. And of course, atong gidayeg ang Ginoo ni Takna is heaven for all. Actually, the answer is yes. Oh. Open for all. Open for all. It's So, always open for all. Amen. so regardless of race, ethnicity, Yes. and all, it's for everyone. Actually, the Bible mentioned that there are predestination. And that predestination is for all of us nga kitang tanan gusto sa Dios nga mubalik yun sa langit. So we are all meant for You're heaven. very familiar with the story of the rich young ruler, di ba? Yeah. What can you say about that? Tingin siya nga, what can I do to be saved? Mo to ingan. Sa man to? Yeah, nice kayo no. Before na ako tupagon, ako sa ikaw, are you familiar with that? Yeah. Oo, sa Batanon nga dato. Yeah. Nagsulti to dito ningon siya nga kan Jesus, ningon siya magtutudlo unsa may angay na kong buhaton aron makasulod ko sa kinabuhi Kay bisag dayon. dato na kay siya malay niya. Ningon din ang Ginoo nga ningon din siya nga tanan ako namang gituman ang bantay akong sugo. Napay kulang unsay kulang ibaligya ang imuhang kaptangan o gihatag sa mga kabus. Oh. Sa komentaryo ni mga naka-test. Yeah, actually that story from the Bible really naay dako nga impact sa akong kaugalingon first because in the first place we are choosing either God or the world. Because you know ang tanang posisyon nga sa kalibutan pwede na to mangkon just like the rich young ruler, di ba? Kay naa man siyang tanan. But in sa background sa tao, even sa iyang background actually, tanan nga na sa iya it's from God. Oh, okay. Pero siyempre the Lord is very lovable to His people and He will allow everything mahimong naa sa imong tanan. That's why this man from the Bible nga nag-mention siya nga unsa pagid ang kulang nako. Actually sa iyang background, nice kay na yung background because actually he is a faithful
follower. Ibutang na to sa balaod na siya, sa church na siya. He is a giver, everything. But the question is that unsa nang kulang niya? Oo, because siguro no, he was thinking kay na he has the possession so he can buy the ticket to heaven. So inana pagid ka mahal? Inana pagid ka mahal. Inana pagid ka mahal? Mahal ang pagdato sa langit? Yeah. Nga ibaligya ni mo tanan. Ang gusto actually sa Ginoo ipasabot sa rich young ruler is that nga ang langit naagyoy pinaka-importante sa tanan. That's why kaya sa nga mahal bakha ang langit, unsa gid ang ticket padulong sa langit. Mga kapaglaom sa tanan nga nagapaminaw. For me, naay usa ka kanta nga nag-ingon, gi-compose siya ni Ronnie Millsap. Ingon siya, you can buy a ticket to Paris, going to Rome, or anywhere diri sa kalibutan. Kay naman tay ticket mo adto ta dito. Mapalit na sa nimo, but ingon sa niya, but you cannot buy a ticket so that to go to heavenly home, because you know ang ticket nga padulong sa langit is no other than Jesus Christ. Mo na ingon, I am the way. I am the only. Jesus is the only way. Because through Jesus Christ, ingon diha niya nga si Jesus, siya ang nagpalit sa atong ticket actually. Oh, by dying on the cross. Only through Jesus that we could go to heaven. That's why heaven is for free for all. But you know, we need to go to Jesus to have a closer connection to Jesus. May nag-ingon sa bitaw ang tanan sa kinsa gusto magpalangit. Kitang tanan gusto gyud magpalangit. Correct. But the question is nga no man giingon sa Bible, it was already prophesied nga ang magpalangit dili tanan. Kay ang mga tao nga padulong sa impyerno gani, ang mga tao nga dili makapalangit ka ng mga tao nga samas balas baybayon. And then ang mga tao nga moadto sa langit sama sa bituon sa langit. You know, ang gusto sa Dios nga kitang tanan, we need to have a closer connection to Jesus as our ticket. Unsa magid pastor ang dako nga pagpangandam sa mga katawhan pag-adtoan ng langit no? Actually mao na sa gani ang Bible, mao na siya ang pinaka nice kaayo nga atagan natog pagtagad kining Biblia. Because the Bible mention nga dili sayon moadto sa langit, but naay mga steps nga naatong buhaton. So you have the counsel sa Bible. Yeah, ingon sa So it's accepting Philippians. Jesus. Mo na siya accepting Jesus and reading God's word kay preparation ato. Yeah, tinuod. He's the only way. Correct, no? Kay mura bitaw, simple raman unta siya gyud no, but you have to establish that relationship and nurture that relationship through reading of the Bible. Pero kini pastor ba, we cannot deny it nga like the katong rich man nga yang magimudri sa kalibutan, so you will have possessions, di ba? So tunga asa man ka, how do you like keep or maintain your relationship with God to ensure unsa ba? Hindi ensure no, but para imo bitong relationship is kept siya, pero the world, the material world is pulling you. So unsaon na to na siya pastor og balanse nga okay, nakadiri sa kalibutan, kapuyo ka, di ba? Di man po siguro pasabot nga magpobre na lang yung kapirmi, no? Kaya para malangit. Ang gingon sa Ginoo, actually, ang gingon sa Ginoo, ang gingon sa Bible nga, I would like my children to be prosperous. Yes. Mo gini ang wish sa ato. Di man ingon na magpobre ka, no? Actually, it's our choice, actually, sa kuha lang understanding, ang atong choice ba? Nga, despite all these possessions that we have, we still ang Ginoo kanang kung mawala ni nga mo na question ay kung mawala na nga possession, would you still choose God? Correct. Oo. So inana siguro no, keep kana bitong put God in the middle of everything. Okay na, may panultihon nga lisod kuno makaatog langit ang kwartahan kaysa pobre. Kay kung naka sa kalisod, ampo magigapirmi. Pero ang giingon dili imposible. Dili imposible. Lisod lang. Lisod. There's a risk actually. There's a risk kay wasa daghan nakag-possession, you will tend to dito ka mo adto sa imong possession. Kay sometimes mo nagi-warning nga mo nagingon bitaw nga even sa tanan dili lang sa mga dato gyud. Actually ang pagkadato it's normal na siya nga naapod sa atoa. Kay daay nagdagang klase sa pagkadato. Dato ka sa kwarta, dato pagkas pagtuo. So mas better nga i-balance mo, di ba? But you know ang Bible na ingon siya nga where your treasure is, there your heart also. Remember that our greatest treasure in the Bible is no other than Jesus, and the Bible is our treasure map to find the real treasure, which is Jesus. So that's the only ticket to heaven. Yes. It's accepting Jesus Christ. Amen. So unsa may yawi sa
pag-adto sa langit labi na sa mga katawhan karon kay do na manggutay lain-lain nga level sa mga katawhan karon mga to kabos, adunahan. So adto ta sa unsa man gyud kinahanglan nga Yahweh ani nga makadto kita sa langit, Pastor. Nakoy tubag ana nga gamay ra gyud. You know, when I have this studying the Bible, kanang personal study and then kanang group study, nakoy question why we need to read and study the Bible. Ang tubag dayon nako why we need to study the Bible or to read the Word of God in order for us to become like Christ, to becoming like Jesus. Kanang muhisgot ta ihang mga pulong mo reflect sa atoa kung kinsa si Kristo. And then in studying His Word, it is the key to a successful living. Sometimes wala ra gyud tay panahon nga makinsa unsa ka kung buhaton para mahimo kong successful, para mahimo kong ma-achieve nako, victorious ko. You know, the best example ever is to study the Word of the Lord every day. Kay mao man na siya ang gitudlo sa Ginoo. Even gani nag-ingon sa Philippians chapter 2 verse 5, your attitude, in IV na siya, your attitude must be the same as Christ Jesus. So when nag-ingon Christ-like Character. So nurture the Christ-like character every day, di ba? So, it will be a result of your acceptance and your faith in Christ. Nga ang Christ-like character mo gawa siya sa correct. imong kaugalingon. Dili siguro na siya nung dili na siya katong gingon bitaw nga righteousness by works out so ba? It should be right. Actually, it's righteousness by faith. By faith yun siya. Ang works ni mo gawas lang siya. Yes. So they will glorify the Father. So Pastor walay pili, dato ka man, kabos ka man, Wala walay gyud pili. siya actually. Heaven is for all. Basta ang atong buhaton is every day we need to have a closer walk with God. A relationship na to sa Ginoo sigurado na to kay marag maadtog Malacañang ba nga ang tagias Malacañang dapat ilado na to and then kaila po siya sa ato kay moadto ta dito nya kita ra kaila wa gid may welcome na to dito. The same as heaven. Kung gusto ta mo ang heaven layo pa kay ng langit actually. Ang ato ang ipaduol ang tag-iya sa langit. Di ba? Di ba? And sa opening ka ganina ni John Sir sa kuan nga kanang get how we live. So to kaganina nga Sabbath keeping is not like a condition yes. that will bring us to heaven, but it is a condition that we will find ourselves and we will be yes. there. So kana bitaw. So relate siya, ma-connect ako siya kay di ba? Katong gingon bitaw na to, how do you keep a closer connection with God? So every day, constantly nga kana bitaw try to practice a lifestyle nga closer sa Ginoo. Like for example, siguro when you wake up, you pray. Di ba? Dili lang siguro ta mag-pray nga kanang sa maglisod Passing na lang. or passing lang before ka matulog mag-pray inana bitaw okay because that keeps you connected because I believe nga prayer is your kana bitong acknowledgement of your relationship sa Ginoo. Importante ma'am no open tanan ang pagatog langit kay lisod kayo basi mingon di na ko gusto madato kay para ra man din sa pobre ang langit. Mao man. So open na siya Pastor. Yeah, actually ang nice once we get our ticket which is Jesus sa ato ang kinabuhi. Remember nga first class gid atong biyahe permanente. Oo, amen. Mo ra nindot sa Ginoo. Oo. So Pastor, would you have like any kanang parting message or greetings sa tuang mga kapaglaom? Let us praise the Lord for this program sa Hope Channel. And also we would like to ask the presence of God every day. Mo nang yawa, kabalo siya kung asa siya musulod sa atong kinabuhi. He will use our past and even He will use our kung unsa ang naa sa to ang mga strength. So, in order for us nga ang secret na to, mahimong qualify ta sa pagbalik sa Ginoo, madawat ta ug maapil ta dito uban niya. The secret is to have a personal relationship with the owner of heaven, which is Jesus. The same as sa Bible nga all of us kitang tanan gipahimangnuan dato man ta o pobre man ta, si Kristo ang ato ang pinaka-treasure sa atong kinabuhi. Amen. Ba? So mo nag-iingon, if you've been running away from God, come back. Bumalik po kayo because He's the only golden ticket that we have in going to heaven. Yes. So daghan kayong salamat Pastor. Nya mag-uban pa sa let's pray og sa Dear Panimbaya. O taas-taas pa ka. Yes mga kapaglaom og karon ang ato ang Bible trivia. Makita na to sa screen. Makita na to sa atong screen. Okay, question.
Who wrote the first 5 books of the Bible? Hala. Kinsay Diba? nagsulat sa permirong 5 ka mga libro sa balaang kasulatan. Oo. So sayon-sayon na. So mga kapaglaom, tawag na mo. Karon mga kapaglaom, atong tanaw ng atong mga kabataan sa Kids Station. Stage 101 will start in 3, 2, 1. PAIGE 101. Hello everyone. Today we're going to be discovering one of the most famous Bible characters in the Bible. Can you guess who it is? It's Moses! Moses was born a time ago in Egypt. At that time, Pharaoh ordered that all the sons had to be killed. Moses was put into the basket by his mom just to save him, and he was only 3 months old. Moving forward, Moses was called to lead Israel out of Egypt. Many miracles happened along the way. When Moses raised his staff, the Red Sea parted. They crossed the Red Sea to get away from the Egyptians. Once they safely crossed, the sea just crashed down, drowning all the Egyptians. Remember, kids, when God calls you, He gives you power and strength. Just like Moses. Happy Sabbath. Till next time. Mayong buntag mga kapaglaom, aniyan usab kita sa atong Bible Beats dinidapit sa Cagayan de Oro Capitol Ground. Ako makauban karon ang atong maptikon nga volunteer sa Hope Channel. Walay lain, Miss Nikki, kumusta? Nakauban duty ka karon sa ato ang Bible Beats? Yes, Wing. Salamat sa pagpangutana. Okay ra kaayo ko. Ug nalipay ko nga kauban ta karon sa Bible Beats. First time. Yes. So karon ining kabuntagon ato pangutanon. Unsa man nato ipangutana sa atong mga kapaglaom? Okay, atong sayron sa atong mga higala dinhi sa Capitol Grounds. Sa niadtong unang panahon, adunay anak si Adan ug si Iba, duha ka buok. Si Cain ug si Abel. Si Cain ug si Abel. Yes. Ug gipahalad sila sa Ginoo. Lahi-lahi ilang mga halad. Kang kinsa man tong halad ang gidawat sa Ginoo ug kang kinsa man tong wala gidawat sa Ginoo. Yes. So atong pangutanon, sayron nato sa atong mga kapaglaom dinhi sa Capitol Ground. Yes, Wing. So tara. Tara. Ato na pangutana na ta. Kung kinsang halad ang gidawat sa Ginoo. Naman ko katubag di ba kay gura imasog Bible? Sa imuhang huna-huna lang, asay gidawat niya atong halad. Si Cain. Sige, usap-usap ang tubag. Kung sa imong itubag, sige, ready record. Pwede mo ko to? Oo, sige. Si Abel na po. Yung anak niya si Cain at saka si Abel. Sino sa dalawa ang tinanggap sa Panginoon na halad or kanang alay? Yung sa idea mo lang. Kinsa man tong halad ang gidawat sa Ginoo. Pero ba kay idea, ma'am? Duhaton niya kanak si Cain ug si Abel. So sa imong idea wa kay idea, sir. So ang gidawat sa Ginoo nga halad kinsa man? Kang Abel. Kang Abel kay gipahalad to sila. Ang gihalad ni Cain katuman tong mga prutas o vegetables niya. Kinsa man tong halad ang gidawat sa Ginoo. Cain. Nakay idea unsa to yung gihalad? Ni Cain. Ni Cain? Juan murag yang anak man surut. Dalawa yun, dalawa. Wala. Ha? Nakalimutan ko na. Wala kang idea? Si Abel? Kinsa man tong gidawat nga halad? Of course, si kinsa man? Si Cain. Cain. Okay. Wala ang gidawat
si Cain. Ang kang Abel, ay no, mali. Kang Abel mo'y gidawat. Kang Cain mo'y wala gidawat. Kinsa man tong wala gidawat? Kay Adan? Si Adan ang ilang amahan. So, kinsa man tong gidawat? Kang Cain, kang Abel? Kabel. So, nami hatag sa imo ha. Salamat. Salamat, okay. Sige. So mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang mga tubag sa atong mga kaigsunan. Nick, so unsa man ang imong masulti sa atong mga kapaglaom, nasayran nato silang mga tubag. Yes, swing nalipay ta kay daghan tag na pangutan-an. Maski ang uban wala na tubag, ang uban na tubag, pero sure ko pag uli sa balay nila Magtuon gyud sila. magtuon gyud to sila Oo, magtuon sila sa Bible atong gipangutanan sure nato. gyud nila. So, salamat kay Nick sa imong pagkuyog nako karon. Okay, salamat po Dwing sa oportunidad. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuuran, kini si Nikki Formentera. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Welcome mga kapaglaom din sa atong segment sa Let's Pray Pilipinas dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. Bisan sa Panimbaya sa Kabuntagon at doon na gid tay Let's Pray Pilipinas, Pastor Jay. Kay ngano natay Let's Pray nga segment para ang inyong mga prayer request matagaan nato sa pagtagad. Og aniya dire kauban ako ang atong co-host nako ni siya sa Let's Pray Pilipinas. Usa sa mga host sa Sunday or usa ang regular ginya nga hosting is Thursday sa Let's Pray Pilipinas. May lain si Pastor Jay Policarpio. Aduna kita mga prayer request diri. Please pray for Ma'am Malu Sambalod. Kay galisod siya paglakaw every Sabbath. Every Sabbath iya gyung ginatana og Hope Channel mo iyang gahatag niya paglaom. Thank you so much, Sister Malu. Happy Sabbath and happy morning, Hope Channel. Please include in your prayers my agricultural board examination this coming November. So thank you. Gikan kini kay Eric Montemayor Ferrer. Na kay prayer request, Pastor. Okay, so natay mga dugang diri. Yan siya nga happy morning sa tanan from 861. Pa-request ko paampo sa pinasahe sa magulang sa Kubana, si Diosdado Danong, na admit sa Marcos Hospital tungod sa iyang diabetes. Og sa akong papa, si Tutong Acosta, na admit pod kay dili kaihi. Og sa akong anak, si JM Danong gihilantan. Thanks, Hope Channel. So kaning mga prayer request ato ning ihatag ni Pastor Jay, siya ang moampo nini. O keep your prayer requests coming. Ibutang ka na sa Let's Pray Pilipinas nga page or sa Panimbaya sa Kabuntagon nga page kay ato kanang tagaan sa pagtagad. O karon atong gihangyo si Pastor Jay sa pagampo nini nga mga prayer request. Magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, amo kang ginadayeg o ginapasalamatan sa bag-ong kinabuhi, bagong kabuntagon Ginoo, sa adlaw papahulay nga ikaw nagpakig-uban ka namo. Salamat nining programa sa Hope Channel, pinagis Panimbaya sa Kabuntagon World. Nining Takna Ginoo, dili sayon Ginoo nga kami magkinabuhi nining kalibutan. Dinis kalibutan Ginoo adunay mga pagsulay, kalisdanan, tanan ng mga kagubot, na mga kaluyahon, na mga dagang problema Ginoo nga amuhang gibati sa amuhang tagsa-tagsa kikinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw usab nagpahinumdom ka namo nga ang among kinabuhi gusto nimo nga kami magpadayon dito sa langit ng puloy-anan. Og dinis kalibutan Ginoo, wala kami sa kalampusan or kadaugan, kundili diya lamang kanimo. Nining Takna, pinaagi sa Let's Pray nga segment, nagaduol kami kanimo, especially Ginoo sa amoang mga sender nga niya karon. Among ginapaampo Ginoo, especially sa gikan sa 861. Among ginapaampo ang bana sa nagpadala niini si Diosdado Danong sa iyang gibati si Tutong Acosta ug usab si JM Ginoo na sila'y gibati sa ilang physical nga sitwasyon. Ginoon Dios, nasayod kami nga ikaw ang mag-aayo sa tanan nga among gibati. First sa spiritual Ginoo, kung kami willing mo submit sa among kinabuhi diya kanimo. Walay imposible kay nagatuo kami nga ikaw ang Dios nga tag-iya sa among lawas, o ikaw ang Dios Ginoo nga naay katungod sa pag-ayo sa among mga balatian.
We're praying also, Ginoo, si Sister Malo nga nagalisod siya sa paglakaw usab, Ginoo. Dili sayon, dinis kalibutan. Ang among handom nga taliwala sa mga pagsulay na kami higayon sa pagduol kanimo. Ayuha, Ginoo, pinagi sa imong kabubuton si kapaglaom Malo usab, Ginoo, sambalod nga sa iya, Ginoo, pagpaningkamot usab ug sa imong dakong tabang, Ginoo, siya magmalipayon nay kalinaw ug ang paglaom kanunay naa kaniya. We are praying also, dear Lord, ang Agricultural Board examination this coming November nga tanan, Ginoo, nga mag-take og board exam. Usab, Ginoo, tabangi sila sa ilaha, Ginoo, pagpaningkamot sa tanan nga nag-study, Ginoo, sa panahon sa exam, Ginoo Dios. Tabangi sila nga ang langit nung kalam naa kanila og sa tanan nga ilahang gipangbasa sa ilahang pag-review nga kana, Ginoo, mubalik sa ilang huna-una og ma-answeran nila, Ginoo, ang mga question sumala, Ginoo, sa ilahang nahibawan. Usab, Ginoo, among ginampo ang tanan nga mo take niini. Whole Philippines, Ginoo Dios, this is the time nga ikaw ang Dios nga duulan namo. Salamat, Ginoong Dios, nga ikaw sa dili madugay mo balik na. Ikaw nagsaad, Ginoo, nga kung kami matinud-anon nga mutugyan sa among kasing-kasing mga huna-una, ikaw usab, Ginoo, mag-aayo ka namo. Ikaw usab magahatag og kalampusan sa matag usa. Kay nasayod kami nga walay imposible diha kanimo. Salamat sa tanang mga viewers usab nga nagatan-aw. Ikaw nasayod sa ilahang mga bati karon, ang uban kanila na ay gihambing ang mga sakit. Uban kanila, Ginoo, nag-antos, na ay discouragement, disappointment sa kinabuhi. Uban kanila, Ginoo, na ay broken relationship. Uban kanila nga kinahanglan sa financial, Ginoo, nga suporta. And even sa physical, socially ug emotionally, Ginoo, ang tanan nimong katawhan nga nagatan-aw karon. Even din sa Hope Channel family, nga kinahanglan sa imo dakong tabang. Ginoong Dios, salamat nga ikaw nagatubag o kanunay usab, Ginoo, magpakig-uban sa imong katawhan ang tanan amo ginatugyan sa ngalan na Jesus. Amen. Daghang salamat nga na Pastor Jay sa mga pagampo, mga kapaglaom, sa atong mga kapaglaom, sa atong mga prayer partners, sa atong mga viewers online. Thank you so much for joining us. Matag alas 7, ayaw kalimti, matag alas 7 sa buntag, adunay Let's Pray alang kanimo nga magatabang kanato sa pagdugtong ato sa atong Ginoo, atong buhi nga Dios, alang sa atong mga pagampo. Kay dinhi sa Let's Pray, dili na ikaw mag-aampo nga maginasara. Takna. panahon.
siya mag-uban kanunay bisan pa sa ato mga kapakyasan. Ang Diyos dili magpiyani mo kay siya nagsaad kanato nga siya mag-uban kanunay bisan pa sa ato mga kapakyasan. Ang Diyos dili magbiyani mo, ang Diyos dili magbiyani mo, ang Diyos dili magbiyani mo. And you're back to your favorite Sabado sa Buntag nga show sa mga kapaglaom ug aniya na pud kita sa paghatag tambag suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, good morning. Ug maayong adlaw na ipagpapahulay sa inyong tanan. Happy ba? Happy Sabbath. I would like to thank God for all the blessings and all the trials and tribulations. Because of that, I become stronger. By the way, usa ko ka single dad, happy na kaayo with my 2 kids, bisan sa kakapoy sa life because of them, na mahupay ang kakapoy, mawala ang mga kasakit. Medyo tang twister kaayo siya. But sometimes, I feel the emptiness within me. Niabot ang panahon na nakakita ko og someone, niabot me og years sa amo relationship, gani ako pa siya gipahuman sa iya nursing. But the problem is, she just used me. Until nagbulag me. And another comes in my life, dili na magdugay kay they use me. Dili lang ka usa or duha ang niabot sa ako life, but tanan nako na makarelasyon, they will just use me. Because of this experience, ako nasulti sa ako self na wala gyud ko'y swerte sa relationship, or maybe because I have 2 kids, ilan na lang ko gamiton. Okay. What? Naap pabakaha tarong na babae. Tempasa. Unsaon kaha pag-determine kung tarong na siya or dili. I'm just so tired being used all the time. That's why sometimes I just think na God don't want me to have someone para dili na wala ako focus sa mga bata. Well, rin na lang ko taman. Thank you so much and God bless you all. Okay, sa atong letter sender, no? Daghang salamat sa imong pag-share sa imong suliran sa amo, o kanang amo sang interrupt kadali kay na ako noy gusto mo share pod sa iyahang tubag sa Bible trivia. Sa Bible trivia. Okay. Hello? Hello. Good morning and happy Sabbath. Hala ba, singer siguro ni siya. Sir, Yes, ma'am. kanang kumusta ta karon? Unsay atong pangalan? Giovanni Mabayo. Si Giovanni. Okay, sir. Kanang unsay atong tubag sa ato ang pangutana? Kinsay nagsulat sa first 5 books sa Bible? Moises. Moses ang iyang answer. Moses? Is it Moses? Tanaw na to be. The answer is Yes! Moses. Correct ang atong answer. Got it right. You got it right. Congratulations. Salamat. And Leah will get in touch with you. Ayaw lang sa ihangap ang phone, sir. Okay, thank you. Okay, happy Sabbath. Happy Sabbath. Balik na sa atong Balik ta sa ato ang suliran. Ba, nasulbad ang isa ka suliran ng Bible trivia karon kini suliran sa kasing-kasing sa relasyon. Aduna pa ba tarong? Aduna pa ba? Yung mga pangutana, aduna pa ba tarong ang mga babae? Nakapangigaham-gigam Oh, siya. Grabe yun, ni Katol yun kalit ang ako. Actually, mga ang kapaglaon, ba? daghan kay tarong nga babae ka ni.
Gani. Pero taken ini sila tanan. Napapunta din napa si Leah. Napa si Leah, napa sila ni Abby. Tawag lang sa channel lang atong producer sa Panimbaya sa Kabuntagon. Actually, dalaga na siya. Oo, kana siya. Tarong na siya nga babae. So tarong yun na siya. Then karon, Jans, unsa man daw iyang pangutana, how do you determine? Kay murag kapoy na siya do, kay gamitan ang show. Imo kanang gentleman's take. Mo nagingon lagi nila nga friendly user daw or user friendly. Asa mo na This should be kay na siya gyud actually nga situation ay ma-feel na ko na kay daghan nagkakahitabo ana sa actually especially people abroad. Like kanang mo abroad sila, din makauyab, then ang uyab nadala sa abroad appeal. Pagabot ito biyahan dayon. Kay user friendly user lagi. To determine kung sakto na siya or tarong na siya nga babae. Listen listen. You can actually do tests sa iya. Mo nagiging mapagmatsyag. Mapagmatsyag. Mapagmasid. Mag-imbestiga at dapat laging handa. Kanunay, laging handa ka. Okay, dili gid nato makumpiyansahan, mababae magmalalaki karon dili na mapili. Daghang yung buangon. Pero situations may vary from person to person nga makabalong anong nihawa gid siya. Wala mag siya template no. Yeah, wala maguna siya template. I mean, you yourself could be a factor as well. Tingali dili ingon kay dautan ka nga lalaki, pero tungod kay dili siguro siya gustong na anak bitaw daghan kay mga factors mo god. Ana ra gyud. Prayer. It's the only solution sa prayer is the solution. Kay din mapagmatsyag, mapagmasid. Gani. Mag-imbestiga. Correct. At laging ihanda ang puso sa kung anuman ang mga sapunang darating. Sa may kaingon mo. Oo. Okay, sa babae na po. Nahinuklog sa iyo po. So I feel so sad sa nahitabo sa iya, no? Kay dili lang daw kay kaisa kaduha kadaghan na nahitabo sa iya ha. Naa pa ba yung mga tarong nga babae karon? Yes, daghan jud. And siguro ako lang maingon sa atong letter sender. Kanang kung magpili siguro ka og kanang imong panguyaban or makarelasyon, naagi na limitasyon, di ba? So dili lang sa nato ihatag ang tanan. Kay nahitabo saya gipahuman niya eskwela, nursing walay nahitabo gibiyaan na siya. So naa sa limitasyon. During relationship manag-uyab, observation man gid nga stage, di ba sa manag-uyab. So siguro mo na nga stage nga obserbahan sa nimo siya, siya pod mag-obserbar nimo. Ayo lang sa gid ihatag ang tanan kay naara ba kay mga anak. Lagi. Ba? Daw being another woman's take. Unsa man, ipag-itaas sa itong bandila, being napatabi. Ang ako lang, no? Ang simple na ni ako, dili lang mampuni sa itong letter sender, but to everyone, balag babae or lalaki, ano lang yun siya, iampo, iluhod, tapos, dili lang ni, hunaw-naa sa makadaghan, ikapulo, ika-20, ang imo ang babae or lalaki nga inyong gipangitan no ang kanang kung fine kanang mangita kag kanang someone nga imong kuyugon bitaw lisod gid siya. Oo. O isa pud na nga i-evaluate pud nimong kagalingon kay baka ikaw pud mismo dili pud ka maayo or I mean dili po na kay mga napoy napo kay failure ba as a partner ani nga tawo. So ana lang evaluate yourself that iampo na kay mura man jud na ang pinaka best way. Speaking of shortcomings, we all have shortcomings. So ana na siya. So sa ako lang personally, mao gina akong gibalik-balik bisa sa program sa Let's Pray kung na mga tambag inani. Kung na kay nakita nga partner sa imong kinabuhi, tanawa kung malamon ba nimo ang iyang shortcomings. Then pangita pag babae nga makalamon sa imong shortcomings. Kay it takes ingon pa sila ba murag sayaw ba? Relationship is like sayang. It takes two to tango. So kay ikaw ra isa. Murag ka na bang nakita na nimo ba ang worst sa isa ka person, then if kaya nimo then go. Gani. Wing. Kini daw be? Wala po siguro kayo. Kamong mga babae, ay po mo sige panggamit og lalaki. Wala ko pinanggamit. Kaya nga no, kana magud karon uso, gitawag na siya na panultihon nga uso ng bagong sakinan, uso tanan niya. Ang mga babae, uso na po nila ron magamit og lalaki. Pero dili tanan ha. Dili tanan. Wala na diri sa Hope Channel, wala po na sa atong church. Bantayan lang nimo diha katong mga higalay, palayo lang ng mga PC sa kay delikado maguna og dunay PC nga mga tapad. Ang imong buhaton diha kanang mangita kag higala nga mo recommend nga kani siya murag match kay mo ani. Referral. Referral ba nga. Ayaw diha pag-focus ana niya ngano man gibiyaan na kanya
Moingon ka nga wala kay swerte sa babae, daghang kayong mga babae. Daghang kayong mga babae, ang diskarte lay kulang ana. Unya imo sa pulsuhan sa nimo ayo sa dayon diretso kapa dayon nga diretso kag salom niya sipiat day ka. Kay tanaw nimo nga babae kini ug ako ning paeskwelahon mulahutay baka ni sa kuha mo graduate ni. Imo sa tanan dili kay diretso kay no pag tanaw nimo nga bag-o nga modelo paeskwela din nimo niya kana siya bag-o modelo mangita man pud na siya new model pod. So bantayan nimo na nga tanaw nimo nga kini match ni sa kuha. Diri ko ani niya imo po na kay mga friend nga murag detective diyan kani unsa man ni okay ba ni ana ba nga strategy dili kay diretso lang taguan kay mubalik na si mo ikaw ram gapoy masakitan unya og dili gyud wala sana samtang dili pa kakitag babae focus ka sa imong mga kabataan isuri-suri nimo na o asa mo pag out ba mo para malahi pud nimo ang imong una-una dili ka makapokus sa mga babae. Oo. Mag-hire og spy. Mag-hire og spy. Ikaw Pastor J. So may makahatag saya ha. Nice kayo to sa iyang sitwasyon bitaw. Actually nadunggan ako kay ina atong ingon sa nga he is a happy father sa duwa niya ka mga anak. And then aton naibawan nga ang relationship is for the glory of the Lord. Mo gina siya. Sometimes or most of the times nga fail ta sa atong relationship because we are failed first to have a relationship with the author of all relationship, which is si Jesus Christ. And sumala sa giingon kay na sa ni kapaglaom Janster that prayer is very important. You know, na mga failures sa atong kinabuhi. Not all the time nga we are all successful. That's why mao na gani nga even sa atong relationship, importante gyud nga naa gyud si Kristo. Kay kung si Jesus wala sa atong relationship, that could be another thing. Correct. Sa lalaki o sa babae. Ingon niya kay napod kung naa pa bay tarong nga babae. Dagan actually. Basta tarong na punta nga lalaki, di ba? Mao na siya. Actually, as long that Jesus is there, unaha ang Ginoo nga naa naman kay duha ka anak, then the rest will follow mo yung nga seek God first and the woman will follow or the mother kung unsa niya. Seek ye first. Gani ba? And build your relationship first with your family. Ano siguro, no? Kay bonus ra dayon ang correct. So katong ingon mo ginamam nga murag pareha sa sayaw nga mo sayaw ko. It takes two to tango. Pero mga babae uban manguyab kay wala man gud mi pamliti ron ako ning gamiton pamliti. Manggamit pa kana magod kay grabe yung pud nga literal nga translation nga love is charity, di ba? Kay nagpagamit bitaw pero usahay di ba? Wala may pili malaki o babae. Mga lalaki magamit ka mga lalaki. Friendly user po. Correct. Sabag nurse. Leather center baka nang grab all out kay siya may gugma. Grabe po siya. Na magpuin ana nga tawo nga ko once mahigugma sila limitless di na nila ako noon nila ilang kagalingon. Kay namo ko yung mga lalaki mingon nga bahala gwapa basta nurse lang. Oo. So dapat lagi control. Oo. Di ba? So siguro no, like any relationship, you have to nurture man. Duhag yun na sila. It's not a one-way ticket kumbaga kay so you have to look at bitaw mga insights san awa iyang personality makaya ba nimo siya and like you said if you have something nagka-click mo siguro capitalize on that because that would help you nurture your relationship and at the same time do not siguro baka na bitang prepare yourself kay if you are ready love yourself at ang fundamental di ba is you love yourself. Be careful actually sa feeling kanabitang basig kato kag love ra ni pero sa kuan pa nila pa susirano dili na love infatuation pa di ay na siya so 50-50 lang siya 50-50 lang dili gid ihurot. Balansihon lang nato siya, di ba? Ingon si Direk kayang relasyon pod sa ato adiri grabe na kaayo, di ba? So sa amo ang letter sender no, I hope that we were able to enlighten you sa imuhang among gi-share sa imuhang mga insights ug kanang daghang kayo for trusting, daghang kay salamat for trusting us with your story. So Bing. Yes, mga kapaglam sa laing bahin, rainbow and clouds, mao kini ang kinaayahan na kahatag kapanindot sa atong pagtuo ni ining kalibutan na unsa ang bili ni ini sa atong kinabuhi o sa atong kinayan. Aton ning hibaloan kauban ni AJ sa tipik sa kinaiyahan. So beautiful in our naked eyes as well as the clouds. But don't you know that the origin of the term cloud can be found in the Old English clod or cloud, meaning a hill or a mass of rock. This morning, let's talk about clouds and rainbows and God's purpose in making them. Kaning ang sunlight init niya siya sa yuta. So ang yuta mahimong mainit siya din ang immediately kanang air nga mo touch sa yuta, duol sa yuta mainit na siya. Pag init na niya mosaka ang yang init mosaka sa taas ana. Ang katong mga nag-trap nga mga
tubig nga gagmay kaayo na sulod sa katong clouds. Makasaka to siya, makabugnaw pa tong sulalom niya. So pagkabugnaw na niya sa lalom, nasa taas, dili kaya siya remote mo stand alone. Katong napod other particles like mga dust, mga salt, nangitan, utapok to siya sa attach to siya sa katong mga gagmay kay mga water vapor, so particles. Kadako na siya. May na mo nang mahimo din siya nga clouds. Ang connection niya sa rainbow, sir? Okay, ang connection sa cloud formation ug sa rainbow tungod kay ang cloud eventually inikabugat natong mga tubig na tapok na sila. Di lang kay tubig na po yung mga ice pod nga particles depende pod sa elevation. Ini ka rain nato niya kaning mga rain nga ginagmay to certain people nga nagtindog sa lahi nga lugar. Once na rain dinhi, then nindot ang sunlight. It's either in the afternoon or in the morning. So igo ang nindot ang sun dili kay direct ana. So makita nimo at certain angle na na rainbow. Isa nimo imong pananaw sa taas about 40 plus degrees. Ay pa nimo makita ang rainbow formation. Pero kinahanglan nga na ay rain dito dapita. Oh. So dili siya pwede kung sunlight lang. Dili pwede kung sunlight lang, dapat nagi gamay nga rain dito nga area nga side. Pag ato siya makita, it's very beautiful. And is it only for our eyes ba? Or naapod ni siya role sa atong ecosystem? Sa ecosystem, I think, dili kay siya diretso nga mapiktuhan. Dili diretso nang sama sa kung wala din na siya rainbow, dahil dagang metabo, dili po. Kaya kanang rainbow, munang kung sa biblically speaking, gi-create yun na siya sa Ginoo, gito yun na siya nga para sa promise na to, covenant. So kaning mga colors, pag-abot niya sa pag-igo niya sa kaning mga water particles dito dapita katong kita nato ganina nya adunay tubig na tabo dito nga rain, mag-reflect ato niya, mag-disperse ato niya ang moabot sa atong mata sa sakto nga pamaagi nga angle, then makita nato dito nga kung isip ganina nga labing kulang mga 40 degrees gikan tanaw sa bus pataas ana, sakto nga mga anggulo mo nang managan ang yang ma-disperse to siya, ang color niya tsada kay tanawon. Dayon sa akong gisulti kanina, dili sa tanang panahon na rainbow, kinahanglan late in the afternoon or late in the morning, early in the morning, nga ang sun dili siya diretso ana, so muagi siya og sakto nga anggulo para maka-reflect on the other side. Usahay, sir, kay mawala ang rainbow. Ngano man na, sir? Ang rainbows kinahanglan sa insakto nga anggulo, then kinahanglan nga nakaatubang ang sun dito sa katong na-rain, then makita nimo above 40 degrees above, aya pa din makita ang rainbow formation. Sir, is the Earth be possible without clouds and rainbows? In the end, there will be no more clouds when new heaven and new earth. So, and the rainbow, I think the rainbow will be surrounding the throne of God. Tungod ka sa katsada sa iyahang glory na ang rainbow makita nato. Pero ang clouds, there will be no more clouds. So the question is, kung posible ba ang earth walay rainbow, walay clouds? In the end of the new earth, posible. But today I think it will go on until as long as the earth exists. So kanang pananglitan sa atong kinabuhi, kung wala ang pagsulay sama sa rain, dili ta makakita sa rainbow. So sa atong problema, kung na-rain, kung na mga problema, makita nato usahay ang kanindot ay sa kaayo sa ginustong kinabuhi. Sa panahon sa atong mga kaguol, hinumdumi nga daw bisan ang atong mga panganod, adunay panahon sa mga pagbagho. Luhod ug hilak tungod kay ang Dios naminaw sa imong mga pangalyuko. Kini si AJ Santinais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Sa imuhang tipik sa kinaiyahan o pitik sa kinabuhi. Asa mo ato pitik sa kinabuhi. So karon mga kapaglaom, maniya kita sa ato ang birthday bulletin o atong tanaw na atong mga birthday celebrant. Yay! Happy birthday! Birthday bulletin. Birthday bulletin. Pasok! Happy birthday, Happy birthday to Jidayda, JD Ligaom, Nelpa Villanueva, Car Anakaya, Anakaya,
Anakaya. Cherry Peñaranda. Happy birthday, ma'am. Dios Lagas Pama. Happy birthday. Rinaldo Dudong Pobar. Happy birthday. Efraim Pailangco. Happy birthday. Happy birthday. Rosalie Sinene. Oh, Mama Leandro, happy birthday. Samuel Relativo. Happy birthday. Jenny Libago. Happy birthday. Oh. Hello, James James Camarillo. Happy birthday, Ma'am Dada, happy birthday. Rodabel Paulin. Irene Basco. Happy birthday. Paborial Twins. Risha and Rika. Rika. Bet Caudor. Ma'am Bet Caudor. Happy birthday, ma'am. Hoy, Mama. Hoy, mama. Happy birthday, ma'am. Russell Sam Sagabay. Happy birthday. Lovely Kulango. Happy birthday. Cherise Pearl Hoy, Dahuna. Pearl Dahona. Happy Happy birthday. birthday. Happy Oh, birthday. Yes, ang doon na pa po yung mga birthday diha. Ngayon Okay, yung no? Iglesia. So si Jedaida, happy birthday. Reporta mo Oo. kanta. Happy birthday. Si Pastor Rudy Acunia. Happy birthday. Happy Greetings birthday, sa iyang Pastor. family, Happy birthday. sa iyang wife, ang anak si Bembem ug si Joy. Kunya family. Kunya family na sa Yes, Kunya Beach. so, Happy birthday. Happy birthday. So again, happy birthday kang Jedaida or Jedida Digaom. Happy Uy, birthday, ma'am. alright? Sit down. Happy birthday. So kantahan na to. Kantahan na to. Happy birthday to you. Daghang Ay, salamat happy sa atong birthday. mga nag-birthday karon. O mga kapaglaom, maniha kita sa atong mga greetings. So, Ay, before Ana, Before wait. sa greetings. Naipagong kuan. Or before diba? ana to ipahibalo ang atong mga Yes. kapaglaom magpasalamat gid kay mig nako sa inyuhang pagtan-aw sa harana sa Kabuntagon. Yes. Actually it was a start Oo. na hunahuna na mo kani mga kanta bito sa Panimbaya sa Kabuntagon kay Oo. isa ra mo gawas. Correct. Wala na. Oo, para- So gitapok ni Brother Gerard atong director dire nga i-play siya every morning kay harana sa Kabuntagon Yagi man. nang sayuhan og mataba alas 5 sa And we kadlawon. are na-amazed ta sa response atong mga kapaglaom. We thank you for watching Harana sa Kabuntagon Yes. every day. So Oo. kaning mga awit nato dire perting daghana gyud 43,000 reach. Actually ang Panimbaya sa Kabuntagon ni abot na ang post reach niya last week 1.9 million. Amen. Ginaana kada po. So Oo. thank you gigayo sa mga singers nga nahimong Oo. kabahin sa Harana sa Kabuntagon. Correct. And The music we are ministry. planning to do more of this. Na short na ta sa kanta. Kay every Oo. morning good. And we Oo. are planning to do this more. Maanha mi sa inyong mga iglesia, maanha mi sa inyong mga missions, conferences, mag-tape ta og mga kanta daghano na to. Kay Andam yung mga paglaon, mag-andam sila. oh, lipay kay ta that's sa something mga that sa they- mga responses bitaw sa atong ang mga ilang kapaglaom. paglaom ang mga Bisaya Bisaya, ang mga kanta Okay, ang atong- originals. ang atong mga viewers abroad ganahan kay sila nga kung magkanta na ganing Bisaya murag naapod sila sa Pilipinas. Musuto yung viewers na to. Pag English murag mo na og man. So na something sa Bisaya Pag nga. English mo yun sila na English naman mi dire. Kung Bisaya, Bisaya kay murag namin sa Pilipinas. Una magpasalamat kita. We have a challenge actually mga kapaglaom. I would like to share this to our viewers actually. Kay we have daily shows sa Hope Channel. Oo. Lisod kay dalon ning nga mga equipment mag-taping sa gawas. We have a project and if you want to be a part of this Amen. project, send us a message. Mag-project ta, Yes. magpalit ta og additional nga upat ka mga cameras. Amen. One set yun nga Amen. madala na to sa itong mga iglesia bisag-asa makadala nga mahimo sa mga na to ang conference. live nga Panimbaya sa Kabuntagon og Let's Pray Pilipinas sa inyong mga iglesia, sa inyong mga Oo. mission, sa inyong mga mission. Yes. Og makataping ta og harana sa Kabuntagon Amen. og makatape tag hope worship didto mi sa Bayog. Sumbong del Sur. Itisting nga nang mug cellphone lang god si Pastor Gulfan Oo. nagwali. Daghan man kay nag-viewers. So adunay mga kapaglaom na to sa gawas ug sulod sa nasod nga giuhaw gyud sa mensahe sa Ginoo sa Correct. adlaw nga Sabado. So we are doing Yes, hope worship brother. live. Oo. Hopefully Hopefully could next start year that. mapalit na. ma-realize na yun. Kung na nato mga Kaya equipment. sa challenge to be naa ka Yeah. sa gawas bitaw unya kung dili bitaw siya Christian nga country lisod Yes, kaayo yes, siya how do education. you keep your Sabbath and this program sa Hope Channel di ba Punta na is na keeping sila sa them Pilipinas. closer to God so Yeah. Oh, ato pasalamatan siya. atong mga pasalamatan partners, atong mga ang partners and sponsors, Oo. atong Og pasalamatan. ang atong mga sponsor ang atong Sa mga sponsors, di ba? andun Oo. lagi kay special kay nga pasalamatan. Finally. Yes. Naa na tay drone. Ang atong mga pasalamatan nato, pasalamatan nato ang atong mga kapaglaom nga light singers sa USA. Yes. Yes, Chicago, Thank you. Illinois. Thank Kalasan you family. so much for your generosity. Bugayong family. Much. Kabahog family. Yes. Naa na gid ang drone napalit Oo. na nato. Thank you for your donation. They donated an Yes. amount of money nga makapalit gid ang drone. Correct. Nakapalit na ta og Mavic Pro. So Mo share lang ko no kay ang si like sa In Harmony we go with kanang the environment magundon every time we've been talking about that ba nga kanang si Dudong atong technical director sa In Harmony nga kanang bitaw ni na drone pero silang do
dong, ampo lang ta dong kay para makita mo gud mga shows. And finally, it's God really here. answered our Daghan prayer. kaayong salamat Oy, sa kahila inyong conscious pagtabang. angel. So, touch Thank you you, ko. kayo. Ron, na kompleto karon nga week because we have the drone and then we also have the action, the GoPro. Diba? That was Kompleto na gyud. kompleto na siya. O ato pasalamatan atong mga viewers karon labi na sa Facebook nga gi-share niyo sa inyong mga higala. Yes. Pinakataas ta karon nga viewers. 150. Direct, pila ta 150 ang atong mga viewers karon Yes, sa Facebook. daghan kayong salamat viewers ato at the gihangyo ang global. uban nga mga kapaglaom nga doon na may mga higala i-share ninyo ang ato ang Panimbaya sa Kabuntagon o makita nila moagi na silang wall ilan ang i-click. So karon aniya kita sa atong mga Yes. Ate So, karon- greetings. Ano ito sa karon greetings? aniya kita sa greetings. So atong una si Sir Johnston. Oh, gikan diri ato i-greet si June Spalad, RJ Abesia, Dexter Nakwa, Jeffrey Dave Anakaya, Bronilda Solis. Happy Sabat sa inyo tanan diha sa Tacloban ni siya. Si Bronilda Solis. Sir Joven, Diamond Garnet, taasan ni nga ngalan oy. Then Sheila May Ricarze and Kilamore. Happy Sabat sa atong tanan. Napoy greetings diri. Happy Sabat sa tanan mga kaigsunan ilabi na sa taga Tinaw Church. Napoy gikan diri sa 6395590. Happy Sabat. Manimbaya ako sa akong ngadto sa mga Limosnero family gikan ni Brother Leslie Limosnero sa Tubod, Lanao del Norte. Ako i-greet akong parents po sa Oroqueta City. Papa, get well soon. O kay Mama, happy birthday sa akong mga igsoon. Yes, dugang greetings. We would like to thank Ma'am Cora and Ed Wahiman sa among beautiful flowers. And of course, gabi nga sila ang si Ma'am Cora among speaker sa devotional. Thank you sa words of wisdom, ma'am. Thank you, ma'am. And also, napatay dungag greetings from Bronilda Solis. Happy Sabbath to all delegates of kids in discipleship trainings in East Visayan Conference, Tacloban City. Hello diya sa Tacloban City. And Panimbaya sa mga kaigsunan diya sa Tagibo, Davao Oriental sa Balayo, Piedra Verde de la Cruz o guban padihagikan kang Broad Edit diri sa tanan Jose Antiquet. Thanks sa pagbasa. And good morning, Panimbaya. Pakigreet ko sa CDO Mas Amicus members o sa akong family from Ruby Ryan. And we have also Happy Sabbath Day. Greet na ako akong mga friends Jopet, Bitoy, J. Fred, Tutong, and Fritz from Butuan City, Northeastern Mindanao Mission. Greetings from Jahil Orsolano. And also, I would like to greet diya sa western part of Mindanao, diya sa Osamis, Pagadian. Hello diya o sa ako mga pamilya, Prieto family, Kabahog family. Hello. Yes, mga kapaglaom, ato pasalamatan atong mga bisita karon nga mga singers gikan sa salamat Malay-Balay. sa inyo. Thank you kayo sa inyo ha pag-join sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Eric, atong IYS na tay meeting ha. So, mga kapaglaom, ano na kita Panimbaya dire? Panimbaya gikan sa Laban sa Waga family og diha sa Puentes family og sa Ditsus family. Nagtanaw sila karon og doon na pa diri daghang nagtanaw sa Ispartiro family og sa Nakwa family og daghan nga mga kapaglaom nato. Og ako pasalamatan nato mga partners and sponsors. Thank you kayo sa inyong pagsuporta og Chunduroy family, Suralta family og ang The Plaque. Thank you kayo sa inyong paghatag sa mga giveaway sa Bible Beats. So, thank you kayo. Yes, no, naputi greetings from Nestor Balboa. Happy Sabbath everybody, especially sa akong partner in life, Nene Balboa, and to my kids, Kian, Steve, and Princess. Balboa family, happy Sabbath. And mga kapaglaom, daghan kayong salamat. Ang isa sa mga sponsor, Sir Rix Gonzaga o si Ma'am Jessica. Daghan kayong salamat o padayon sa sa kadasigon. And amo pong pasalamatan no si Ate Charm and Kuya Andrew, si Ate Lovely and Kuya Christian kay kung wala gid sila lisod kaayo nga maanindot ang atong programa. And si Darrell. Yes. Diba? So, daghang kayong salamat sa among mga media partners for this ministry nga nagpadayon sa ato ang pag-ere sa mga maanindot nga mga istorya sa nga nakapa-uplift sa ato ang mga espiritu. Og Happy Sabbath kang Sir Ping Digaom and family diha sa Idaho. And special lang na akong mention no, I'm wearing an Indian dress and this is from Malaysia because ASEAN August kay last Sabbath man is we're celebrating the 50th year of the ASEAN founding and we are the host. So nana siya so Ma'am Amega Sara Namoko, salamat kaayo for the dress that I'm wearing and for everyone there, Sir Dennis Roble, Michael Huson, Ekong, Levanjoy, Judith, and the Society of Active Volunteers and Explorers. Happy Sabbath sa tanan ng mga viewers nga nag-send sa ilang greetings. We are very, very sorry nga dili gyud na mo mabasa but
we are very grateful and appreciative of your kanang mga greetings sa mo. And special prayer, you are in our prayers katong naa sa Texas for the hurricane is coming sa ilaha. So you will be in our prayers and for that. And again, In Harmony is airing every Wednesday, I believe. 6 o'clock. 6 o'clock every Wednesday. Balik It's na to 9 aired. o'clock pag it's Yes, gabi. oo. And it's early play at 9 in the evening. Yes, So, mga yun. kapaglaom, daghan kayo tag greetings, no? Dili na ginamo sila maatulog basa. Mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa pakiguban kanamo karong Kabuntagon. And magkuyog ta sunod Sabado. Mga kapaglaom, atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, Edel Kirante nagtanaw siya karon happy Sabat sa iyang family og ang later ganina sa Dear Panimbaya kung ihatag nimo niya. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan o daghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busak kupti, ang paglaom, adunay kadaugan sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga maoy tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Thank you so much. Yes,